Ah, Naay mo laptop. salot. Unsa man? Naay mo laptop. Hana na? Really? Salamat sa Ginoo. Wow, salamat sa Ginoo, sa Ginoo. Ala tao ka? Dili ra. Di kami nga galakaw ba niya. Dito ko dire kaya ako ang humano ni nga ako ang di-record niya. Naabot na gyud ang laptop. Salamat sa Ginoo sa imuha. Sa iyang pagkamaayo. Salamat sa iyang pagbalos. Tungod kinasayod ko nga ang iyang mga pulong, iyang mga mensahe. Matuman gayon. Mahitabo gayon. Ang iyang ganti, ang iyang balos, ang iyang pagabuhaton, sumala sa iyang mga mensahe. Kanunay mag-agad sa ato ang response sa iyang mga mensahe. Kanunay mag-agad sa atong gibuhat. Even sa iyang pagbalik, ingon si Jesus nga, ako si Jesus, mubalik, magdalagante, sumala sa tagsatag sa kapinuhatan. Ako nagtuo nga, ang tao, pamilya, nga nagpaabot ni ini maong laptop, i-bless pag-ayo sa Ginoo. I declare in the name of Jesus, in the name of Jesus. Salamat kaya. So ato ang aprihan, no? Napag-ibag. Hindot pagid kayo ang bag. Hindot kayo ang bag. Charger. Station. Thank you, Lord. Wow. Okay. Thank you. Wow. Kuling pa. Ikuha mo ako sa dapit nga may kasama, ihawas mo sa kalisdan, Hindot kayo ang bag. ipasunod mo pa sa Hindot kayo ang bag. indala. Gamit kayo. Gamit kayo sa malakaw. Jesus, pagkamaayo mo, guba kung kasing-kasing iayo mo. Ikalimtan mo pa ang tanan, kung kapakyasan, iatiman mo pa ang akong Pinoy anak. Gitugyan ko, diha kanimo ang ako. Okay kayo. Kuan pag yun. Mahal kayo siya. Mahal. Mura og na asa 30 to 40. 30k to 40. Mura ginana ang presyo ani laptop. Salamat sa Ginoo sa iyang kasalanan. Kalimtan mo ba ang tanan, kung kapakyasan, iatiman mo pa ang akong Pinoy anak. Dako kayo. Dako kayo og kuan. Research ni siya. Ang presyo. ug sa diha nga ako ning pangita ang presyo niini. Ako ang na kitaan nga ang presyo ni mong laptop gikan sa 30 to 40 ang price. O salamat kaayo sa Ginoo nga padayon siya nagatiman, padayon siya nga nagauban nini mong programa ang pulong mo kinabuhi ko Ibayaw ko ug ining ato ang FM station. Diin padayon nga nagtagpo ang Dios ug padayon siya nga nagpanalangin sa mga tao na tinud-anon. Ang Dios nga atong gilagaran nga matud pa ni David nagtan-aw og nangita ang atong Dios sa mga tao sa kalibutan kung ginsa katong matinud-anon.
kay damor niyang iblas, damor niyang panalangina. Ingon si David, matinud-anon ka ni atong matinud-anon ka ni mo amahan. Kaya iklaro kung damor di ay kang mabuhat, damor di ay kang mutuman sa iyahang mga mensahe. Damor ang Dios nga mulihok, damor ang Dios nga mublas, damor ang Dios nga mubalos mo ganti. Ug mao nay iyahang ipamulong yun ikan pa sa Old Testament ngadto na sa New Testament. Kung unsay atong gibuhat, mausay atong anihon sa unahan. Kung gideklarar sa pangalan ni Jesus ang alagad sa Ginoo nga nagpaabot ni imong laptop, napadayon nga iblas, padayon nga ubanan, padayon nga magahatag ang Dios og mga pabor nga ikalipay pag-ayo sa tibok niyang kinabuhi ug sa iyang pamilya, sa tanan nga naa sa iyang duol. Ang Dios padayon magablas. Ako nang gideklara tungod kay dili gid mo pakis ang Dios sa iyang mga pulong. Ako masaligon kaayo nga moabot gayud ang panalangin sa Ginoo ug ang pabor sa Ginoo sumala sa insaad ngadto sa tawo nga naghatag niini. Dalaygon ang Dios nga padayon magablas kanimo ug sa imong pamilya, sa imong asawa, sa tanan nga naa sa imong dapit. I declare blessing upon blessing in Jesus' name.